Tawagan. Welcome back mga kalababong Bisaya. Sa pagkanakuan si Ruben. So, natay pakita karon mga kalababong Bisaya. Muna akong ito'y mga kalods. So, atong tisigan mga kalods kung unsa siya ka loyal sa kuha. Ang pakain naruto mga lods. So, akong testingan mga lods kung unsa siya ka loyal. Yan. Akong testingan og mukaon ba siya og di na ko suguon. Ha? So, mo ni mga lods, oh, nakoy kuan mga lods karne. So, shout out ko sa akong boss amo dire si Sarge. Tara, oh. So, try ato mga lods kung atong mukaon maging siya nga dili siya kanang ubang iro galing nga mga lods nga Ulit kayo. ulit mga lods, oh. Ano to? Ah. Ah. So, dili ha. So, nga na siya mga lods kaloya sa ako mga lods. Di siya mukaon og di na ko sugoon. So, sa part 2 ni mga lods, kaya itong download na ko primero part 1, nga ni gyapon mga lods. So, mo ni mga lods, kita na. Oh, ipakaon. Ah, dili ha? Shh! Dili. Oh. Oh, dili gyud siya mga lods. Mulain ang magpakaon na. Osh, ta? Dili. Muna mga lods. It. Kauna. So, dili gyud siya mga lods. So, ang akong mga mando mga lods mo iyan tumanon. So, naruto. So, muna mga lods. Akong try mga lods sa akong kamot ha. So, naruto. Tire. Kaon. Tara. Oh, muna. Shout out mga lods. So, katong nag-video mga lods. Padagana ako para managkanta. So, muna akong boss amo mga lods, si Sarge. Buko mo ni magyatag mo eh. Oh. Ang pakain niya mga lods Naruto. Pero naibayar ni mga lods nga gipalit ni 3,000 pero wala ko baligya mga lods. So, ang kwarta mga lods dali ra pero ang iro dagan pero lahi siya mga lods. Askal na ni mga lods ha, askal. Napaisak askal oh. Cellphone ko pa. Ay, ko tara. Oh. Cellphone ko. Shout out ko sa mga iro ha.